What's up mga kabadyaw? So nakoy kauban diri karon mga kabadyaw na akong kauban diri na badyaw pugnang si Ako si Cortio Lango. ibog siya ni Marta. So guys, naata diri sa dagat na mo guys, no? Ako ipakita ninyo nga mo dagat diri sa Barangay Linaw, Ormoc City. So makita ninyo guys, linaw kan dagat guys. So makita ninyo nga to guys, mura nga tong nay bulkan. Mazomba. So bulkan daw nga to guys, yun siya. So makita naman ninyo guys, na lambi ka diri view guys. So ako guys is pa ko'y mata. Pa ko'y mata. Pa ko'y mata. Pa ko na to, kita ko mata. So, pa ko'y mata. So, makita niyo naman guys, no? So, kanang nasa likod guys is balay na guys sa dagat sa Barangay Linaw. So, natay free cottage dira tas mga boat. Makita niyo diri, lami ka diri view. Wow! Karon guys is pa ko'y mabuhat. Lami dali maligog dagat pero lami jud kay kaligog unta ba pero pwede ba ako maligog dagat no? Pero dili lang ko. Agay kalabad sa ulo na ko ato. So, gago! Sunod na maligo diri dagat no. So ako lang ipakita ninyo yung view diri sa Barangay Linaw ko sa picturean. So subscribe to my channel.